Kaning bautismo sa Espiritu Santo, pinaagi ni sa inyong mga damgo. Walang, doon na may bautismado ka to, bautismado ka to siya. Kay lagi nakita siya na ako, nga mauna siya. Doon ay bautismado, kani siya bautismado, siya bautismado. Kamu tanan ani, ang role ninyo ani, mga pinawag. Mga tinawag kamo, dili pa mo bautismado sa Espiritu, kay wala pa ko kailan ninyo. Ang nailhan ako ninyo, ang inyong ngalan sa inyong pagkatao, nga rehistrado sa PSE. Sa NSO? PSE, di na NSO, o tama mo. Amo na ako nailhan, kay lakos mga ngalan ninyo. Pero may mo na ganit tao, ngalan sa Espiritu, wala ko kailan ninyo. Kay kaning bautismo sa Espiritu Santo, dili na ikahatag kung dili magagikan sa inyong mga damgo. Muli na kung tuyo nga akong gikulikta ang inyong mga damgo, kay diha ko makaila kung kinsa mo sumala sa inyong damgo. Dunay bautismado sa Espiritu. Napila ka mo pa diri. Mao nga kamong tanan nga wa na bautismohi sa Espiritu ang inyo diha nahisulod kamo sa giingon nga mga tinawag. Nya magbantay mo kay niingon dayon ng kasulatan, daghan ang gitawag. Jutay ra ang napili. Kanang gitawag nga pili, mao na bautismado sa Espiritu. Hinana ng role. Kung ana gyud na ako nga tuan nga dili lipat-lipat, dili pangaruning nun ba nga kuan tinuod nana aron nga kita tanan kamautan kasabuta kamutanan ani kamutanan pila pa lang ninyo ni bautismado sa Espiritu. Kato si Richilin, bautismado na siya sa panahon ni Mahal nga Hari, but I don't know kung until now siya gihapon to. Ako pa na siyang i-check kung siya gihapon tong Espiritu ha. Ang uban din kinsa pa diri. Do na di kato siya dili pa to bautismado. Kay gagawin pa sila karon. Bisan katong isa si Bishop Domingo, dili pa na bautismado sa Espiritu. Kay ila pang gitrabaho. Kumbaga, they are not, wala pa sila wala pa sila na-accomplish. Accomplish pa, kanang accomplish gani, muna ang ayan nga, mabautismohan sa Espiritu. Sila ongoing pa lang. Kung sa balay pa na sila, kapatindog pa na sila, mga haligi, mga marko para mabalay ito, mabalay. Ina kalisod ng kalibutan. Inani kalisod ng kaluwasan. Pero aron mo nga mabautismo sa Espiritu, una sa tanan, naaman na sa tong kanta nga hugasi kami sa imong kaluoy, putlia kami sa imong unya. Wa ba nay reply? Ang Diyos ba muputli na to, pinagi siyang gugma, unya wa ka na buhat ug makapahigugma niya? Ha? Wa man ta nagbuhat ug makapahigugma niya. Unsa mang klasiha, unsa may gugma niya iputli na to, nga wa man tay ginuhatan nga makapahigugma dito niya. Mao na siya ang atong dapat nga mahibaloan nato na. Basta timan nga naan ninyo na diri na igamay nga bautismado sa Espiritu. Kani si Carmen Benito dili bautismado sa Espiritu. Pero dunay sign nga entrante siya sa ipangita nga dosi kay siya man iya mga asawa nga damgo nga mao'y nakapunit sa number 3. Di na-sign nga pwede bautismuhan pero dili wa may damgo gitukan. Si Sammy, bautismado sa Espiritu. Kay balugi mo tanan. Dili ko mahadlok mo bautismo kay ako may nakakita.
Pareha ni Dada. Ako may nakakita, di ko mahadlok mo sulti. Kaya ako may nakakita, para niya. Ang pananahon, inginaning pananahon, dunay usa ka butang nga naa ni Pilisardo nga kinahanglan ko no yang ikunit diri nako aron kahukman nga siya tinuod. Muna ha. Unya samtang galing ko sa lamisa si Sami na siyang tapat. Unya ang butang diha na siyang atubangan. Mao nga pagkagabi dayon aw anong pagkabuntak ako din yun na nga sa ato pa. Kinahanglan na isa mo kunik diri para may mong tinuod. Siya. Unya, unsang butang ang naa niya. Nga kinahanglan ni kunik niya para may mong tinuod. Di man pwede ko nga mag-una-una. Kay mag-una-una ta, di na musumpay ang Diyos. Munang ganing paghatag ko kahulugan sa Biblia, dili na pwede mag-una-una. Kay mag-una-una mo, pagbasa na isang bingay, una-una mo, di na, wala din mo. Naingon mo kaning tuas gibuhian mo sa dako kay lasang. Di na mo kay malo sa pagawas kay paghatag nimo kahulugan ana nya dili tumao. Ay dili isa Ginoo to imong kahulugan, di na mo sumpay ang Dios sa imong utok. Bugto na ka. Bugto na ka kay nato. Di na man kasumbayan. Di pag istorya nimo diri, sayop na yung istorya kay pasagdan man kas Ginoo. Pasagdan ramang kasi mong nalikom. Pero ang ending, tuwa na yung kasingon nga, dunay usa ka dalan, nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan, mao to'y resulta. Kay self-interpretation ba? Nahimong kinaugalingon. Ako, mahadlok ang tawo ko na. Unang, gihunong na ko ang upat ka binuhat ko anak kong utro. Tegas araman ko ipakita. Wala kay, di man ito mo sumpay. Ang Diyos, huwag masayop ta na. Di man mo sumpay ang Ginoo. Di na dahil may mong tinuod. Pagkataka na dahil tani. Ay nga itong gibuhian, itong lawak. Pareho ani. Mao nga sulti na sa damgo. Si dunay butang nga ang Pilisardo nga yang ikunik para mahimo kahukman siya nga tinuod. Pagkagabi ini sunod ang pananaw. Sunod dayon ang damgo. Hello. Sound. Nisunod itong damgo. Si Sami diri si Pilisardo. Ingon nga ang butang nga tuan ni Pilisardo nga kinahanglan niyang ikunik diri aron kahukman nga tinuod nahanaw niya ug naa ni Sami. Mao to nga pagmata ko ay gabi pa man kayo. Huna din ko unsa kay butang nga na-encourage kay ko ba? Na curious kay ko nga mahibalo. Unsa ka ni butang nga naa ni Sami? Sa kani, di ba? Si Moises? Nangutan ako sa Ginoo. Si Moises? Dili man si Sami. Di, nakauna ko nga siya na bautismo. Nya iyang bautismo, buko man. Di man ito nagipakita sa Ginoo. Ang bautismo gani nga makaluwas. Mulingkod sa tubig. Mulingkod. Dili itong gitumba na para ng uban. Mulingkod na mulingkod. Dahil mo tindog. Anak. Naalala magsumpa kay Demi anak. Sinugo sa Ginoo, sinugo buko. Nya ang inyong buhat, wa nagmatch. Sinugo gani ka. Ako garantisado gyud ko 1,000,000% nga gisugo ko. Mao nga mutuo ko kung kanang imong buhat mo match. Pero again sa dire hindi ko mutuo nimo nga sinugo ka. Anong di man ta mo match nga sinugo man ka. Inana nang ilhanan dayon. Karon kay ingko si Juan Bautista dili man po. Busa nagsaad akong kasing-kasing nga dili na ko isulti bisan kinsa ninyo.
nga dili ko tug-anan kung kinsa unsa tong butanga. Pagkatulog na kong balik, pastilan kini ambak man ang espiritu. Si San Mateo man. Niambak ka na, gatindog sa tubangan. Katulang espiritu nga na ni Pilisardo, nga kinahanglan iyang ikonik diri nako, mao si San Mateo. Nga nawala niya o nami sa amin. Mao nga, dito po kong hibalo, nga kanara yung San Mateo, apostol. Sa kadugay na akong sangyaw. Mao pa'y pagkahibalo na ko ato nga, kanang San Mateo, apostol. Nagtuo ko nga kanang San Mateo ha, writing lang, kanang kasulatan ng Mateo. Dugay kong mahal hari. Pero ako kay balo nga, kanang Mateo, apostol din ng Mateo niya. Oh, mao po ito'y pagkahibalo na ako kay gipangita man din ako. O kung sa imuha ka ng San Mateo, di gipangita na ko 12, pastilan kay ikaw alungan. Munang wa ko mahadlok mo sulti nga siya si San Mateo. So meaning, bautismado siya sa Espiritu Santo. Pero magbantay mo. Magbantay mo kay, di ba, naipangamuyo? Isa to? Salmo 51, ayaw pagkuhaa ang Espiritu Santo nga aniya ka na ko. Meaning, anytime pwede ko ako. Kuha ninyo? Basaha. Okay. Salmo 51, 10-11. Oh. Buhatan mo ako usa ka ulay ng singkasing o Diyos o bag-uha Ay, stop. Buhatan mo ako og usa ka ulay ng singkasing. Ilaliman mong kulay. Kung sa inyo nasabtan na ng kulay. Purting putli ulay. Sa iyo kay basahon. Buhatan mo ako ulay. Ulay. Purting dali ulay. Apilay rebingog. U-L-A-Y. Ulay. Pero kanang pagbuha ka na. Bukat pas kalibutan. E bisan gani kagalingon nimong anak kaaway nimo. Kaugalingon nimo, sarili nimo kaaway nimo. Maulay na? Ha? Masuko gani na bukas imong kagalingon utot? Kaaway nimo imong utot? Nga kanang ulay kay very innocent man na sa mga material things. Di man na pwedeng TikTok. TikTokers. Di man na pwede ani mga pahita-hita diri. Sa una na ron, ulay. Bisan ka ng sinultihan na to. Diha sa sinultihan. Muna nga, kuyaw kayo, pagkakuyawan ng istorya ha. At buhatan mo ako, isa'y magbuhat. Kanya usaw ang pagbuhat. Usaw ang pagbuhat o kulay. Dugdug ko ng makasala. Dili kay, ay, nakasala ka, ay, kaluo. Maulay mo? Kanang ulay, nagbaton ang kasing-kasing ninyo kahadlok sa Ginoo. Unay-unay. Ano sa mga mahadlok? Ano sa mga ng tao mahadlok sa Diyos? Kanang katawaan ka? Kanang hagod-hagoron ka? Nga bisag makasala ka, halok-halokan ka? Agbayag-bayag ka? Ha? Mao na? Mao ba na ipagulay? Mao na i-post limang ka. Kaya i-post ito. Kay, ang iyahang post, tungod siyang kadakong inggit, gabutang na siya. October 14 o October 8, itanim 16. Na. Nakadi man na tinuod ng itanim ng October. Impirno. Dayon, ingon dahil siya diha, nakabantay mo ani. Ako man to yung gibirahan. Itong salmo nga sa iyahang baba na puno panunglo, o tinuod na.
Pero kamo nga kung tunglohon, unsa man mo? Buotan mo? Ha? Kung magtungluhan mo na ako, unsa hinungdan ani? Tungod sa inyong kabuutan o tungod sa inyong kadautan? Maunay, wag nimo nang sakti magkan. Galingon ko na ko ng utok nimo. Katang, ay gid mo kumpiyansa nako. Kaya ako, di gid ko pilion aning kalibutan kung kalawan kong pagkatao. Di ko ka mo maluoy sa dautan. Di ko ka mo maluoy ana. Walang masuko yun ko, doon ay magpabuhat-buhat niya dire, papay no. Di gid mo na ko lingion, di po ko manginayang siyang kinabuhi. Eh, wa man ako itago, gitugan man ako ni. O wa mo mo to, wa ko'y mahimo. Basta gitugan ako ang tanan. Itong mga taong gitunglo na ako sama, unsa man to? Nga nangamatay. Unsa dito? Buutan to kayo? Ha? Mga buutan ba itong mga tao, ha? Nga, kulang na lang ila kung lapaon sa ilang pagpakaulaw na ko. Kunya, di na ako sila pat yun. Mauna nga. Pag i-block ni Mangkal, pinabirahan siya ng Tinoo. Dili na kasulod si Mangkal dili. Bisan ka ng asawang makas. Dili na. Dili na ko magpilin bisan usa ka 1 inch nga pasaylo. 1 inch. 1 inch lang. Wa na pasaylo. Di na ko anong pasaylo karon. Dili na ko ana. Ay matod sa Ginoo, ang kakalisin ay kalisin. Saan pagka kita aning mga trigo kung ang sagbot dili ibton. Eh, ibton din na. Kung gusto mong maibot, pagbuhat mong dautan. Gusto mong maibot, nabuhatan ng dautan. Buhatan ninyo itong supak sa akong kabubuton. Eh, kung ninyong basahon, open man na inyong Bible, kung ninyong basahon, ang kauban sa Ginoo ang mga deny niya. Di sa may itong buhaton, kanang makapaday o kanang makapasuko? O di mo ito'y buhaton? Basa-basa itong ilo, tinuna. Bilang 20 katao lang nangamatay niya sa tunglo. Hangtod karon ay nabuhi sa buok na lang. Pero di nakabakot o dili ipakurot. Tinuod man na, pero ikaw nga akong tunglohon, unsa man ka? Matarong ka? Hinumdumi ninyo, ang taong matarong dili matunglo. Matunglo ba ang taong matarong? Dili na matunglo. Unang di kumutuog daot. Kinsay mananaw, lain banda. Kuha na nga kong banda, daot pa ko ninyo. Panahon tanang daot, tinuod pa na. Kaya ganin daot, tingnan na. Kuhaon na yung naong kuno. Dayon, daton ka atong mga santo ninyo man to. Santo Niño, San Antonio. Kanang San Antonio nga santos, mo man nagigamit pandaot. Kay San Anton. Payong San Anton. Ludhan ka sa agalon ana. Dayon kandilaan ka. Unya kinsay isapit si Satanas o ang Dios? Ang Dios man taon to. Payong dominum pactum, dominum pactum. Ginoo man tong giron mo. Nganong madugtan man ka, wa man ka kay tulubagos Ginoo. Ha? Uto pa. Palihokan ninyo. Kung madugtan ka, kung na kay tulubagon dito sa langit. Kay nadugtan ka. Ako, alam ko tulubagon ninyo. Saan pagkamong ka na magtabag-baran na ko. Paano ko tulubagon? Kay tulubagon, dugtan. Impirno kita. Kaya kay tulubagon.
Di na kinahanglan nga dagutan pagkagandila. Di na usik tong kandila, mahal kay kandila ro dagutan pa kanako. Ipiyo mo lang ako akong mata, ni. Padaan ta ka dito. Ug unos imong kinabuhi. Pwede. Dili kay nudluhod pa ko tong puno as balite. Madto pa ko sa cemetery kung dakong cross dagutan. Iloy. Unay bantayan ninyo mga igsoon. Muna nga we are always prepared. Tanaw na to, kasing-kasing, tanawon, putli, sumala sa kibasa diha. Kasing nga ulay. Buhati ako o kasing-kasing nga ulay. Kung masayo ko, ribintahan din mo na ako, okay? Aron maulay na. Kaya ang dili ani magpaulay, muhawa. Mutabog na sa laing landong. Ano diha? Walay tinuod ana. Sunod. O Diyos, o bag-uha ang usa ka espiritu nga matungid sa sunod na. Dayon? Ayaw ako sa likway gikan sa iyong mga tubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Manangay mo pagsalit. Abi ka bautismado na mo di na makuha na. Once na makasala mo. Pagkuha na. Sampol ko to si Saul, di ba? Si Saul, isampol mo to si Ginoo. Ikuhaan sa si Espiritong matarong, di padadag dautan. Mahibawaan man din ninyo kay 14 isuka na. Mahimo ka na, tanan. So ngayon, muna'y ilhanan nga ang Diyos, ang Espiritus pagkamatarong, wala na diha. Muna'y magpantay din mo na. Ay magtutuo ng barang. Kay maduha dayon na, Diyos man na. Walay gihingandan sa Biblia og Diyos. Ang musimba mo Diyos. Kana nga ingas mangkal nga kuan kuno mao ni mao na. Tinuod na. Di na ko na atrasan, di na ko na balibaran. Pero ang ipanunglo na ko unsa tong mga tawhana. Grabe mo pagkaulaw, way utang ka bubuton. Gidala na ko dito sa Samal. Ako'y kapakaon nila tanan dito. Libre, hasta ang kurente. Ako'y gabayad tanan. Gikan sa, ang ilang sudan raw tubig, mangilay raha. Abili sudan, ako'y gabayad, ako'y kapalit og sudan. Bukas ako tanan. Ang ilaha ka na ng tubig og sabon. Pagkahuman, moray lang gibalos na ko, nga pagkaulaw. So may himuon ako nga, o akong patyon hinagi-hinagiban, mapriso man ko. Tunglohon. Balik patay. Puro. Na. Oh, kaning mong kala ni. Makabasa mo kundulin sana diha sa Facebook. Pila kadlaw. Ay mo pagtuo nga dunay Ginoo ninyo mo sa lipod sa asa mo napita. E kanang inyong Ginoo mo na'y nagsulti nako sa samay. Humana ang imong buhat dinhi sa samay, muuli ka sa dapitan. Ang akong Ginoo o inyong Ginoo usara. Pasipala mo nako. Kanang Ginoo ha, di na Ginoo ninyo. Kaya mo pasipala man mo nako. Unang pag sintak anak, igo din siya. Na. Sunod. Bahin sa Kingdom of Priest. Nga matod pa nila, dapat kuno sila ang Kingdom of Priest. Kaya na sila ay mga pari sa China, sa Amerika, sa Japan, sa Dapitas Kalibutan, sa Spain, sa Roma. Dili man mo Kingdom of Praise. Dili mo Kingdom of Praise, nagkinabuhi na sa kalendar ni Kristo. Ang kalendar ni Kristo, 360 lang kaadlaw. Nga adunay 30
kaadlaw ang matag bulan magsugod sa Abib matapos sa Adar. Muna'y kingdom of praise. Mo gani nga tanang nga kalendar buhi na hangtod sa panahon ni Kristo ug lahi ang kalendar sa Roma. Kiningon si Kristo, paingon ni Kristo nga, kamo nasayod nga duha ka adlaw na lang gikan karon maabot ang pista. Maabot ang Pasko sa Pasko sa mga Hudyo nga wala ipapatubo. Unsa dai nga kalendar ang gisibuan ato? Kalendar to sa Roma? Kalendar to mong kalendar ang kalendar pagkuha nila sa Hito. Kay nahimong tong tradisyon nga kalendar. Kung ayaw mong lakis kalibutan, sige, pagawasan ninyo na. Diba? Gibasa mo itong Isayas kaniya. Nga makapahibulong sa kibulong sa Ginoo siya. Kisay makapasundaya gani. Kisay makagamaan ni. Kisay makapahibaluan ni. Kisay makapasundaya. Ang Diyos ra. Kunya kay, kumana mo pasundayin ng dagat. Buhato ng dagat. Asa ibutang na yung dagat. Nana may langit ug yuta, nana man eh. Asa man ibutang? Kung mo gyapon na ito sundayan ni Kristo karon. Mao nga kanang ikapasundayan kanang wala nga nawala sa Ginoo nga mupali karon. Mo na ipasundayan sa kalibutan. Hinana. Munang una na itong inanan kalendar Manila. Ang ilang kalendar binuhang mang Romulos. Sa pagkakingdom mo presta na. Nga ang kalendar nila kang Romulos managikan. Dahil ni Anthony Julius Caesar. Dahil ni Anthony Gregorio. Sa pagkakingdom mo presta. Ang ila mga nag-praise sila, sultana. Kanya ang kabalauran, tulumanon og mga sugo, wala nila. Dili mo haom sa gingon ni Kristo nga wala ko manhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ako dili sa pagpunggag kundi dili sa pagtuman. Kay samtang magalungtad ang langit ug ang yuta, walay mausa sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman. Diha sa pag-ingon nga samtang magalungtad ang langit ug ang yuta, nay katapusan na wala. Wala nay katapusan. Mo di pasabot ni Kristo nga kaning pagtuman aning tulo ka factors ka balauran tulumanon og mga sugo, walay katapusan. Samtang maglungtad ang langit ug ang yuta, walay usar nga pagalaktawan sa kasuguan hangtod ang tanan matuman. Mga kanang tanang pastor nga nagyaw-yaw na ilang simbahan, wala na! Amen! Wala nang kasubuan! Mga kampon sila ni Satanas. Dili sakop ni Kristo. Samtang nagalungtad ang langit ug ang yuta, walay pagalaktawan hangtod ang tanan matuman, buti pasabot, walay katapusan na. Kanya nga nang mayroon sila, wa na. Ay kitapos na. Unay, muna nga, manawa. Abay, tapos lang ang ilang pagsangya. Wala. Ayan, tinood na halat na may giapas. Mudaghan ng mga tao. Kung narabay kausaban sa atong halat, kay nakita na ko nga nasuko ang Ginoo. Suko. O nagsulti niya. Nya kasunod na suko magyapon. Kamo mga kardinal may nang gawas diha. Ay kamo may rumbo niya. Naku kun siya ng panganod siya itong kayo. Ya si Rimbo ito. Ay ko tukon mo siya sa Ginoo. Sa iluan man, gisulod mo ko diri. Diri gisulod ko di. Paghapa mo ana. Mura ko gihalog pa na. Tapos hinlimi na ko na. Nya nahadlok lagi ko kay nasuko man. Nakamatapos ka hadlok. Anong nasuko man ginawa ni? Pagsunod na po. Ako na itong kaparasan. No? Ika na may sunod. Ha? Oo nga. Tunay na kung ay kaparasan. Nga nakata ng matang sa tanon, na ay saging, na ay lupi, na ay mangga, na ay kung sa'yo nga na ay manggahan, na ay
O kaning naay ubas, naay grapes, kanang siya na naapay kanang limon, o kanang sunkist, mga sunkist. Bakit yung prutas na dito? Kaya kanang mga tao, gadalag buka, gadalag sako, gadalag basket, ilang ipambala. Sulod gawas na, sulod gawas. Nadugay kay, nasabtan mo na ako, nga gipangkawat man nila. Kadtong mga bunga. Sa dayong hindi na nakahapit ako mga bata, ako may tagyas ka para sa niya. Nga gipangawat itong mga tao. Kung dahil yung buhat sa kong mata, ako po yung tagyas ka para saan nga, mura ka na kong Pilipinas. Eh di ba makita na plin sa kalayo? Ako sa hindi sulat din na. Ambot, isulat ka niya. Nah, di, wala naman po damha, munang, ano mahunong, saan na hinunglan na niyo? Inaani man? Sagbi lang. Kaya ito nang isgutan niya, humanani itong life. Dayon, pinatuto ko ano, puto, narag niya po, ngita lang tagpaagi. Muna, no, kani ito ang sangyaw. Sangyaw kini, na tinuod. Kaya tinuod ni nga, ang inyong paglaom, bautismo sa Espiritu Santo. Unang nanay, pipila ninyo ani nga na bautismo, napaman diha, walang kagawas. Tungod kay ang inyong damgo dili magsumpay. Unang dili kagawas kay damgo ani, lain kahulugan man ni damgo ha. Pila na po ganito, labod, ano damgo? Kaya na po kahulugan. Na dili ka determine, buot pasabot ang tusunon. Isan silang tuha, anak sila, antos ka na. Kay ang si Juan Bautista, ni ulit diri, ni tugpa diri, kung lawas. Kinahanglan, makita na ko kung asa to siya motugpa. Yan na. Manasigid yung tuon mo. O na akong hanyo nga magtuon, sige tuon. Pag-ilog mo kung kita ipatilaw sa inyong kalisod, inyong ikasakit ng kalisod. Ay, natural na. Mas Bible. Natural na nga pag-iuntag kalisod. So-called ganinang mga iglesyang Kristo nga sila na kung yung tinuod, wala ba tayo labot nila? Hindi kamot, punta nga, makaapil yung tao ka. Eh, na, pamimuro sa kanila, ang mga apil ka kalawas, kaya ingon sila, nga kita pamimuro, di ko na maluwas. Ang problema, kung balhin tao, nga sa Badista, o na mo tayo labot dito silang sibahan. Kaya may ingon naman po sa Badista, kanang mga iglesyang Kristo, pero bagay na maluwas, gawas o magsabadista tanan. Di asamantaran mamilya ni. Sa Badista tao, mag-iglesyang Kristo. Kung matutas mga Kristohano, sama. Wah, napuntay labot dito. Okay, sama kang gipuloy. Munang maningkamot ang ato. Maningkamot ang ato bitang kuan karon. Ang atong time. Near na, duol na kayo. Munang bantay mo duha ni kamo. 1, 2, 3, 4. Sa pa. Ay mo'y paunhon akong saka dito sa barangay. Dayon, ngayon mo o sumalas na may kasabutan. Kay na may mahatag ni mo klinik. Dito. Kanang inyong mga tao, panggaon ninyo. Inyong panggaon yun. Ayuhon yun ninyo na. Ayaw ninyo na o sama-sami kay Babion. Iwa na kay klinik. Hindi na magsaligan ng mga inana. Inalan ato yun. Ato yun. Bawiuno niya dito. So, unsa pa ito'y topic kaniha na hunaan pa na ako. Samtang naglingkod ko diri. Ang kingdom of praise, dili maangkon nila. Kay ang mga patakaran, doon na say rules and regulation. Wala nila. Wala sila kapanilhig. Dugay na kayo sila. Kanang ilang makasasala. Makasala imong buwan. Sige lang. Balik. Wala man na. Di mo na madawat. Kung ato ning gamot na, sa kamuntanan na ha? Akong tugutan, bisan kinsa ninyo. Kung pisa lang aning kandidat, pili lang mo. Wala problema. Kasi nagamo ka man.
Absulto, basta magkakumpisan mo ni Cardinal Benito, wala mo sala. Adi, mahadlok mo buhat mo sala dili. Dili, kay na may tigpasaylo. Mao na nakabahog tik-tik niya. Na. Ano dili na mahimo ay. Tumo mo anang doktrinahay mo na nga impierno mo na. Impiernohanon mo na. Saan yung pagkahimong putli? Kung saan ninyo pagkabaton o kulay ng kasing-kasing anak? Magkabaton mo kulay ng kasing-kasing, sumala dire. Buhati ako o usak ka ulay ng kasing-kasing. Kung saan pagbuhat mo ni? Kani akong gihimo. Pagkulay ni diha ninyo. Nga makabaton mo kulay ng kasing-kasing. Kung kaning akong mga pagtambak inyong ikinabuhi. Pero ninyo kung na ilapos bigas nunggan, wag yung mahimong kulay dhan ninyo. Tingala na lang mo, nga bandang hila ka tuig, gikan karon, so na daay mo buhat ni Satanas. Nana. O nga, ang kingdom of praise is divine government. Mo na Saan nila pagka-kingdom of praise? Bisan mag-look mo nila, pari ang tibo kalibutan. Dili sila gobyerno sa Diyos. So, they are not a kingdom of praise. Ay, may ganit ang kingdom of praise. Divine government of God. Wala man. Wapot sila din. Kito apos batikan. Samo. Muna, mistake yun. Di nila mangkot. O atong mga iskutan ang pagbautismo sa Espiritu, wapot nila, samot. O ang bautismo sa tubig, kung iskutan mo to, pwede. Bautismo sa tubig. Pero hindi kaluwasan. Ang saksiyan katulong bautismo ni Juan, anong i-interview pag itong Pablo? Buhat 19:1-3. Sa pagtuon ninyo, nakadawag mo bautismo? Oo, nakadawag ni bautismo. Sa dihang bituon Nya, nakadawag mo Espiritu Santo. Huwag ka ni may kibalo na ni Espiritu Santo. Kaya sa pamaya itong tingad ko ng suba. Ha? Nga ang makaluwas nga bautismo. Bautismo man sa Espiritu Santo, mao nga kanang Marcos 16:16. Ang mutuo magbautismo maluwas apan ang dili mutuo pagkahukman sa silot. It is not baptized by water, kundili sa Espiritu Santo. Like this. Sama ninyo karon. Inana. Basta mag-amping lagi. Aron dili kuhaon, di ba? Kung nabautismo sa Espiritu Santo, pag-ulay yun, Saan pag-ulay? Ay, magtanaw na mga silpon nga. Naro ba yung mga silpon? Karoon magawa na ng mga kinataos laki. Mga kinataos pa may nimong hinambi dito sa kwarto. Walang tabi. Puti at... maputi na, imong dahigon. Puti. Unyag maot, imong pusto ko yun. Sabi ha, maupa ba? Kasama niya po. Huwag yan po yung ulay. May pwede na lang ulang tao. Kung dili, blitzing ka nun ay, practice Ginoo. Netflix. Sayang po ng Netflix. Kita na ang gabayan mo ko nag 549. Tanaw na lang tayo. Lagi tanong sa inyo. Okay, no? Wala na itong oras. Ito ibalik sa itong kardinal. Pagkaklas sa alat.
Pinatapos na ito ang dapat ng Bawal. Salamat. Salamat sa Diyos. Salamat sa